So for today's video guys, of course, abanay ko ninyo kung atabadong karon. So of course, natasabay sa ato ang friend. We celebrate a birthday sa iyang anak. Special someone jud ni kay isa ra may lang bugtong anak. Of course, ki-invite pud ta sa ato ang friend. Dili na to siyangan ang panahon nga gi-invite tayo, of course. Kay kaon na biya pud ni guys, of course. Update jud pud ta. So for today's video guys is special kaayo ni karong adlaw kay birthday sa ato ang Inigo nga Bibi Inigo. And of course, thank you so much sa nag-invite ni Ate Kagawad og sa iyang bana og sa iyang anak. So gi-invite tayo, of course. Daghan man pong tawo-tawo po guys, marag mauwa po ta diri mo doon lapit. Nag-expect mi guys kami ra bisita. Huy, kami ra daw bisita pag sure ay of course pag human nanood na mi diri guys kay kitawag mi sa to Kagawad nga mag-start na ang ato ang program. Huy, unsay program pag sure oy. Ay of course, samtang wala pa nagsugat to ang program sa ato ang birthday boy, of course, akong gitatagsa og video ang ato ang food for today's video o pagpilian akong aka na imo ang kanon and so on na pa jud pinaka-special ana nga product nato for today's video anas to nga ibutang. So na lang ato ang video ato ang birthday boy kaya naka-stripe. So thank you so much. So ing anime guys, basta birthday paminawon nato to ang food sa likod lumba na. Oh my God, kipagawas ng lechon nato for today's video. Sa mga itong gihuwat yun, ginuo ko. Meow, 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 meow. Wait sa kay murag tapihi agka ng lechon. Atong ikuan bi, ato bang nako, kay murag ningisi ag lechon nato. Of course, una ni paak ang atong atiwad. Sa di lang siya una ni paak, kay of course, siya may boy tag-iya. Okay na, laban ra gawa na dapita. Anin dapita, ang gibidyohan jud ang cake, pero murag na, saag jud ko pagbidyo, kay murag kwarta naman jud pud ni. Pero wala jud ko pa balak ka makuwas kwarta, kay of course. Dato baya punta. So karon magsugod na atong ampo kay mga una ta mo kaka na dis. Atong paminawan ang opening prayer. Huy, opening prayer sa ni program. Unya, samtang nagampo ay of course nagbidyo-bidyo ko na dapita kay nganong atong sketch man sa los ong kigutom na. Maupay late, papagigutom. Sas. Meanwhile, Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Yala, ato kating. Happy birthday, Nigo and Precious. Tagatin. Di ko matagak. Okay, one. Go maghuyop. 1, 2, 3, go huyop. Yay! Bunuta. Ay, nagulitin na cake. Kaganara, bunuta. Dali ka 1,000. Ha? Huwag magkani. Ay, wow. later. Unya guys, pag magkanta of course, samtang nagkuan, sabi basta kay buhat niya. Of course, sometimes si Inigo nagbira-bira sa ang cake na dapoy nga di iPod sa una kay wa maingana sa una ka mga cake. Kaba mo sa una ka mga cake sa una, hoy Ginoo ko balanghoy, mga paji bar in taon sa aras lang na ba cake kay kwarta. Kiunsa ka nang papagi ang kwarta na sa ilawom sa cake no? Wes sumanda magama jud ko ingana, mapayat jud ko ingana pohon mo birthday nako. Huy, aras ka pangandoy. Please, Ginoo ko, undangain taw ni inyo ang project sa inyo ang cake na kwartas ilam, Ginoo ko. Kiunsa man mo discover, oy. Kabawin taw mo amo ang sa unang cake, wa jud ko, cake, kay agawang naw, murag naw, cake, ay, chareng. Bitaw, oy, samtang nagka-yellow, nagka-orange, nagka-gold, nagka-blue man, oy, lami abot, oy, send Gcash, oy. Ara yung tabang ismaya sa bata, Ginoo ko, kay first time siguro po ni siguro po nakangani kwartang murag ni naisud ko cake sa kwarta. Ano, ako kasabot sa imong English, oy, ako kasabot sa imong mga version dira, oy. So, happy birthday ni Inigo, so love, tagayin tawag kwarta. Ireng. Unya pag kumanda na, of course, nagpicture sila kikisan si Inigo. Wajud na, nabuhat sa akong mga ginikanan sa una. Hoy, chares. Unya, pag kumanda na, ay, of course, na itong SK chairman, saktong losong. Watch na nagpalupig ka ni kanta siya bumbaya. Nanay kamot siya yung tawag, maka 100 sa iyang kanta for today's video. Tanang wala iyang naong for today's video. And so on, mga to ang program. Hoy, program, bitaw na po. Salamat mi guys, kag invite mi sa ato ang special friend nga, si Ate Wad, sa iyang bana, sa iyang anak. So, thank you so much, kay nabusog jud mi. Grabe liman ka, ang katunga sa kanan ay kuan half court sa kanang lechon na pahak jud namo. Chares.
Mora to, so thank you so much. Bye bye. Amping ta ka na sa itong mga biyahe kay you know ang mga disgrasya. Uy, ginoo ko karag disgrasya for this video. Mag-amping ta sa tuang biyahe. Bye bye.